Ang Pasko usa ka mahimayawong panahon sa tuig. Akong panghinaot o pag-ampo na matagan nato og importansya ang simple nga mga kalipay sa pagsaulog sa pagkatao sa usa ka balaan nga Betlehem. Malipayong Pasko, mga misa-mismon. Nining Pasko, magpasalamat kita sa panalangin ug panaghiusa nga naghatag kanato og kalinaw, kalambuan ug kalipay. Ang kinabuhi nga gipanday pinaagi sa pagdumala sa atong halandong gobernador Henry S. Waminal, samtang magkatapok kita uban sa atong mga mahal sa kinabuhi, atong ipadayon ang mga ngiti nga matinahuron, matinad-ano, matinabangon o mahigugmaon aron magpuyo kita nga malipayong komunidad o magtinabangay alang sa mas hayag nga kugmaon sa Misamis Occidental. Uban sa akong pamilya, kami manghinaot nga malipayon ang inyong Pasko ug bag-ong tuig. Daghang salamat.